Kisah ka mo na mo ampo. Sa inyo ha. Ha, kaya tong paampoon. Kisah ka mo na mo pray. Ha? Maulaw, maulaw. Sige. Ako na lang mo pray sa karon ha. Sige. Manindog ta. Dalay ko ng panibayaan ng mga Diyos, sa mahal na langit ng salamat o sa inihigayon ng lahat pa panahon. Hilabi na sa mga kabataan-unan karoon ng Diyos sa sakasitro. Panalangin ang mahal kini mga makibutin. Paglihi ang kasing-kasing sa mga kabataan-unan na sila mamahimo na makakuha o mga leksyon bahay ni inyong fellowship na pagahimuon karoon. Tugutin ang balang espiritu na magagiya sa inyong mga kaanakan, sa mga kapatagunan. Kung sa inyong ulipong usap, ihatag ang kaalan ko ipan mo sa pagdasig kanila. Kung pa rin ang mga pasalamatan ng pangamuyo, sa ngalan sa inyong anak, si Jesus Christo, ang mga nabuwas. Amen. Okay, mga lingkod. Kinsa din sa inyo ang maulawon? Kamatangan? Sige. Ang natural man sa batanon, maulawon. So, kung nag-ihimo natin ng youth fellowship, para ang atong pagkamaulawon, makuha-kuha gamay. No? So, di ba, aware naman mo nga, dinihimoon ang youth day sa inyo ha. So, unsa may buhaton ana sa youth day? Amo yung idea sa buhaton? Magdula. Oh, isa na meron. Magdula. Unsa pa? Kasi, unsa may ikuan? Idea ni mo? Maghiusa mga bata mo. Praise and worship. Praise and worship. So, apil na siya. Praise and worship. Unsa pa? Sa inyong expectation bahin sa tanang mga butay na kaan na to? Youth day. Hapit na ba ya? Diba? Next month? Next month. So, muna na gihimo na to ni request ni Sis Danggan kay kumbaga ingon nga host, importante gyud nga ay batanon diri. Kay aminin niyo daghan na magipag-ingnan nga mga batanon sa lain-lain nga lugar. Nga kamo din hi ang host sa youth day. So dapat naa gyud ang inyong presensya, di pwede wala. No, kay kamo pagod ang anhiun. So ang uban taga Mount Apo sa Todaya, lahilahin nga kuha dito sa Sinawilan, sa Mount Apo, sa district, pati Kidapawan. Liangan, apil ba sila? Sis, no? O Liangan. Layo, layo to, di ba? Liangan sa Kidapawan, layo. So, kamo nga, naaraw mo din, eh, dapat yun, naagyan mo. So, dapat naam mo. So, salamat sa Ginoo nga, karong activity nato nga fellowship na amo. So, ang inyo lang buhaton, mamina lang na tapos gamay ang cooperation na akong gihangyo sa inyo ha. Kay para masayod mo unsa ang mga buluhaton ingon nga mga batan-on din sa atong simbahan. Kisa naka-attend na youth day. Leadership, kisa naka-attend. So nanay naka-attend silang duha. Unsa may experience? Ato masuntion diri ba? Unsa may imong experience kasi natian? Kamo duha sige. Short lang. Adya na lang, isulti na lang diha. Unsa may imong nasinatian? Unsa man enjoy? Unsa man na ang mga learning? Unsa man? So, daghang learning yung dito tapos enjoy. So, manay mga naapagit day. So, napinaugan ang daghan mga batanon nga magkahiusa. So, nindot ang kanang ma-expose po mo, maka-experience mo, anak. Kahit pa nang sarabaya mo mahimong batanon. Diba? So, karun lang. Dini forever, ha? May mga batanon. So, karun, ingon nga batanon,
kinahanglan doon na mo ilikuon nga pundasyon. So, kasama mo ng pundasyon? Wala. Kaning haligi, mawag ang pundasyon ani. Kung baliwan nato ni haligi, sa mahitabo, mahugno. Sa ito pa, paghuyang di ay umabalik ang pundasyon, mahugno ang usaka balay na itukon. So, kamo pong mga batanon, kung huyang inyong pundasyon, doon ay posibilidad nga mapunoong mga problema, mga pagsulay, dali na mo mahugno. So, muna nga, kinahanglan karon masabda ninyo unsa ang tanang lingkod nga pundasyon nga inyong ipabarog sa inyong kinabuhi as mga batan-on. Importante man na. So, karon ano may Bible? Palaw ko, Francis. So, kinsa una mo basa? Lalaki, babae? Lalaki? Ah, sige, lalaki daw. Ah, sige. Mateo 22:37 nato sa 39. Mateo 22:37, verse 37. Mateo 22 verse 37. Mateo 22 verse 37 Kinahanglan nga hibugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing. O sa Ginoo, tibuok kasing-kasing. Ang Ginoo diri, hibugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing. Pag maingon kag tibuok, unsa man ato nga? 1-4. Ha? Buo. So, si Chris. Chris, di ba kung kami nagsugod, ikaw rin ako ipaabot ba? Ay, kaya nakahapon si Chris dito. Ay, pagkaon sa Chris? Pagkaon sa? Pagkaon sa siya? Well, bago kami nagsugod. So, kasing-kasing. So, dapat ang pundasyon ninyo, ang hukma sa Diyos ninyo, buo. Buo na dapat ang hukma ninyo sa Ginoo. Kaya, kung 1/4 tamanggol ang inyong hukma sa Ginoo, huyang ang inyong kinabuhi. So, dili man sa buo, dili man tibuok.
1/3 naman. So, mana nga dapat ang inyong gugma sa Ginoo buog yun na. Dili yun na dapat kanang temporary lang. Dili lang 1/3, dili 1/2, dili buog yun. Mana inindog na pundasyon nga inyong barugan karon as mga batan-on. Kay abi magod ninyo dunay gi-example ang Ginoo nga sambingay duha ka tawo nga nagtukod og balay. Ang isa ka tawo nagtukod sa balay sa balas. Tapang balas kanang bumbon sa dagat ba balas. Diha siya nagtukod og balay, giturok niya ning tahoy tukod niya. Tapos ang ikaduha nga tawo gitukod niya ang iyang balay ibabaw sa bato. So bato ang iyang gitukuran. Karon asa man sa duha ang lig-on? Katong gitukod sa balas o katong gitukod ibabaw sa bato? Lig-on nga balay. Katong gitukod sa balas. Mato ang lig-on nga balay. Ha? Okay, okay, okay. So, ang inyo, ang isa mo says, gitukod sa bato, gitukod sa balas. Asa ni Paul? Sa bato. Inyo ha, sa balas. Karon, atong ipuan sa Bible nga katong gisulti sa atong Ginoo. Katong tao nga nagtukod o balay, ibabaw sa balas, niabot ang bagyo, nikusok ang hangin, di baha, napukan ang iyang balay. Na naman, gitukod raman niya sa balas. Uyang bayan ng balas, yung balubog mong piil. Oh. Ang balay sa taong gitukod ibabaw sa bato, mo diwa na basta wala natumpag. Panikuan man ang iyang pundasyon. Kada panggong balas, pino na nga bato. Pino na nga bato ang balas. Ang katong isa ka sambingay marato siya og buo nga bato kayong gitukuran sa to pa kung ang inyong gugma sa Ginoo pino ra pwede mo mapukan dali ra mo mapukan pero kung inyong gugma sa Ginoo buo sama sa tao nga nagtukod siya og balay ibabaw sa bato kung may kag bato buo yun na so mao tong lig-on ang iyang pundasyon. Karon direta sa pangandoy. Kailangan ato jung kanang hatagan og time ang Ginoo. Pero karon every Sunday, di ba? Ano, isa lang ka oras ang iyang ginapangayo. So ato jung kuan kanang hatagan dili ato kanang si tawagan na kanang kalimtan lang to. Unsa may imong nasabtan ato nga teksto? Basahag ko tro kung nakalimot. Sige. Okay, very good. Sige. Next. Kailangan magsimba kada Domingo. Unaha pagpangita. Sige. Sunod. Kisa may hawa. Dili na to wala unang pagpangalagad sa Ginoo. Kay siya ra tong siya ra tong sandigan sa tanang atong kung saan man ito ang pangandoy.
si Aray makahatag sa tuwa. Ah, very good. Sige, sunod. Unang natog pangitang ginabian sa tuwan para mag-guide po niya. Unahon na to dapat ang gingarina sa Ginoo, kaya ang Ginoo may mag-guide sa to, dalain kada per minti o siya may nagagabay sa to, dapat dili na to siya kalimutan kada adlaw-adlaw kapag nata sa trabaho, nata sa skinahan. Very good. Sa may imong wala kay idea, ana may ati. Sige, next Asimirad. Sa may imong nasabtan, unaha pagpangita ang gingharian sa Dios. Gadugang ra. Sige, gamay lang apulong ang samay inyong nasabtan nga unahon ang gingharian sa Dios. Unsa diay nang pasabot ana? Ah, sige na. Dili na to kalimtan pag dili na to kalimtan pagalagad sa Ginoo. Dili na to kalimtan ang pangalagad sa Ginoo. Very good. Okay na siya nga tubag. Sige, ikaw. Ate, makunin na na. Ah, sige, sige. Ibalik na lang iyang istorya. Sige. Ibalik na lang to yung istorya. Sige, sige. Sige, dili. Pag-alagad sa Ginoo. Okay, very good. So, gusto sa Ginoo, ipauna yun ang iyang gingharian. Wala mang gabi siya, dili na siya maaksyonan. Wala yung simba. Nangagin sa inyo? Kanina problema, pati ang masolusyonan, wala yung simba, wala yung kalawat. Wala yung pastor. Kung wala'y magbubuhat. Kung wala na'y pare, matindog din eh. Wala na'y simba. Sa pamisimbawang gawa na'y nagdala. Diba? Karon, kinsa man ang future sa atong simbahan? Ang? Future sa atong simbahan na Ginoo, matabang man. Kamong mga batan-on, kamo ang kaugmaon sa simbahan. Kung dili mo tabang sa simbahan, dili mo simba kada Domingo, tapos mawala lang yun mo totally, mamatay ang simbahan diri na area. Walay mahimong magbubuhat diri, walay patanon nga mubarok nga muserve diri, mabungkag ang simbahan kung walay mo volunteer sa ministry. Ang number one kita ni madosok no, lalaki. Mahimong magbubuhat, lalaki. So mana ang importante ang mga lalaki sa atong simbahan? Actually, next year nanay ordination sa babae. Pero ambot lang kung willing ang babae. Mao pud ni dako ang pangutana. Manay dako nga question nga makuan ka ha, makomply ka ha na, no? So muna kay kasagaran man sa ato ang active babae. Kita ninyo na? Ang mga lalaki dili kaayo, parang sara. Siguro sa napulo na isa ka buo. So, inga na ang reality sa atong simbahan. So, kulang taog magbubuhat. So, kamo nga mga batan-on, kamo ang kaugmaon sa atong simbahan. Wala ang inyong cooperation, importante. Kay mudako man mo. So, kani mga bata, mahimo po silang youth. So kamo ang ilang ginatanaw ingon nga kanang example nila, so dapat kamo mahimo mong responsible as mga batan-on. Ginatingala ang mga anak nila, mga bata, so kamo ginatanaw anak nila. Kung sige mong simba, sige mong magpakita sa simbahan, kalapot sila manimba po na sila, permintin po na sila mong simba, kaya makita man nila ang ilang mga ating, ay simba ganito akong ate, akong sister dito, simba man ganito kada Domingo. So muna kamo ang mahimong example sa ilaha. So isa po na ang pagtabang sa simbahan, pagsuporta. So karon nag-isip man taga niya o kanang pangandoy sa kinabuhi. Kumbaga
material nga pangandoy nato sa atong future ba. Karon dili ta sa spiritual nga pangandoy kining design. Kinsa ang nagtinguha sa inyo nga mutabang sa buluhaton sa Ginoo? Kinsa ang dunay tinguha nga mutabang sa buluhaton sa Ginoo? Naba na sa inyo kasing-kasing nga mo-support sa buluhaton sa simbahan? Naba na sa inyo ha? So, kanamang God, mag-start na sa inyong una-una kasing-kasing. Kanang kanapitawang tinguha nga punta ka ng makatabang buko sa buluhaton sa Ginoo. So, naipanahon niya, hindi pa na din mo mabuhat karon. Pero kung naanasin mo kasing-kasing nga, willing yung kamutabang, tagaan ka sa Ginoo trabaho, buluhaton. So, doon ay tulog ang butang nga laa diha dapat sa atong espirituhanon nga pangandoy. Una, kinahanglan mo join ka sa ministry sa buluhaton. So, lalaking babae, ang babae na may ordination, dapat doon na mo itingwa nga mo apil sa ministry. Pero doon na pinagsalay. So, need ta og jakuno. Nabay jakuno dere? Pres na jakuno dere? Wala. Oh. Isa na nga problema kay walay dikon. Ang dikon, assistant na sa sapari. So, ang inyong pres dere, si Pres Jonathan o si Pres Jepoy. Duha, si Pres Jepoy, pinapawan kayo siya. So, muna nga need ta og volunteer ng mga batanon na magpa-ordain. So, ingon nga batanon, sabi na sa lalaki, actually sa ako, tinguha na gina ako ang serve sa buluhaton. Kaya nakita na ako sa akong amahan nga siya kanang nagpagamit sa buluhaton. Nahimo na ako sang ihimplo. Pero sa akong side, imposible. Para sa mga lalaki, kamong mga lalaki na minaw, imposible man, di ba? Number one question mo, kung saon na akong pag-istorya sa ato ba, tumahin mo ko, pari. Di ba? Kung saon na akong pag-serve, kaulaw, anong atubangan? Di ba? Kasi dili maulaw mo istorya sa atubangan, kaya itong pa-istorya hanggol. So, di ba? Maulaw, manggiyod, di ba itong atubangan? Labi na ng altar. Mao na pinakahadlok na lugar na imong tungtungan kay ang imong kalibutanon imong kaalam kay dili mo magamit. Pagnanaka sa altar sa Ginoo. Lahi ang feeling. Kana bitaw ang kabantay mo anak nga sa eskwelahan mag report reporting. Lahi ang pawati nimo sa altar. Si presidente po ba naka sinati ka na pres. Lahi ang altar o kanang paistoryahon ka sa atubangan ay mong batiyon. Kay sa una, sa una pa ko na himong dikon, ginapaistorya namin sa atubangan, mga lalaki. Kaya sa isa may pasyon, baka nasimba gani. O, atong paistoryahon si Brad JR sa atubangan karon, kung sa iyang nasa kasing-kasing. Karon kay, naawag sa Manila atong atay, siyempre Tagalog. Nag-prepare ko baan o pulong akong istorya, pero pag-abot ako sa atubangan, wala na ako masulti ang tanan. Nag-isod na akong istorya. So, yung anak, kanisod ang pagpamuhat. Pero, ganong nahimo siyang posible? Nahimo siyang posible kay matabang ang Ginoo sa imuha. Una, anak, isa lang ka word imo masulti. Perminti na, perminti, magkadugang, hayaan lang nimo ang balang espiritu mo, guide sa imuha. Kaya ka naman mo mawali, ka na nagawali sa tuwa, ang kaming mga pari, dili man kami nagasulti, anak. Ginahayaan mo ang balang espiritu mo, ay musulti, pinaagi sa imuha. Kung baga, ang kanang kaalam ng among masulti, di ka na sa Ginoo. Dili na sa among tawhunod nga pagtuon, ang balang espiritu mo, silik lang siya og mga ulong nga muna ang i-deliver sa altar. Kung baga, gihim ora kang praning speaker ba? Kanang mga nagpa-ordain nga mga magbubuhat, mura na silang speaker. Muna ang ba-ba sa pari. Ang Ginoo, ang istorya sa mic, ikaw lang channel sa pulong na iyang gusto i-deliver. So, kung makabantay na sa atong mga priest, dili para sa ubang mga magbubuhat, nag-iandam na daan nilang ilang isulti sa simbahan.
kanang nag-reporting ba sa ato ang teksto lang na basahon og dito na makutlo og hayaan ang Ginoo musulti o sa idugang ato ingana ang ato ka dili ta para sa uban mo na ang balang espiritu mo na sa anugay mo na nga sa tawhonon nga pangunahon na imposible number one, nga no makayong imposible kanang pagka maulawon mo anay mo babag sa imuha nga dili ka makatindog sa tabang kay maulaw ka tapos basin katawaan ka mabalik ang imong tulong nga iingon siyempre katawaan ka di ba kan sa eskwelahan katawaan man gani ka di ba kantsawan sa altaran dili man makatawaan kay simba man mo na nga unaon mo na nga hadlok man siya pero ang Ginoo mutabang sumana nga ay mo kahadlok magpa-ordain ato pasultin si Pres Jepo yung sayang kasi natian anime sa diha nga wapas siya maordinahan o naordinahan siya sige Pres palihog ko o paan sa imuhang kasinatian o sa feeling ba mas may man masayod sila kaysa ako ah mo to akong na-share na